Ye mo na lang ni iring ye, pito ka buok ye. Namang duha. Adara. Walo. Uwang mag-usa. Walo ra ka buok. Nadara eh. Dili na. Nalang ko sobra. Dugay ko sa diin man ka. Nato ganeng. Arte mo. Diinde ka. Wala man ka kaabot. Diinde ka gikan. Diinde ka. Ganyan na lang mo pangaog taron. Bye. Baka orange. Kamu murag tigre o murag itim. Unom. Ito, walo. Kita ko din mong mata. Diba? Kita ko sa mong mata. Meng. Kita ko sa mong mata, Meng.